Mao ba kaniyang gisudlan murag hindi mao murag maghalain na di man kani mao ning ang gisudlan lang bahay nila ni Ate Julie. Alam mawa mga ako dani alam ba ko kasuway na murag isa maglakaw-lakaw. Morning guys. Matos ako maribuhok. Matos ako maribuhok. Ato ilas Julie na may signal. Atos ako karijot. Mabalik ra ko nagka 24. Atos ako guys sa maribuhok. Bye nay. Bye day. Yung buntag guys. Nako karon sa kanang merkado sa Alicia kay padung mi mo biyahe. Padung sa ila ka Mama Julie sa maribuhok. Kay si ate mangimasin si jag makasakay si Jaron kay mubalik na lagi sa Cebu kay grabe na ni jang duwa kay jang anak ug bana gusto madyo laman ng taog na ay biyahe nga barko kay aron makasakay sila masamang merkado guys nagba jang bay dari harang gaba ka jubay ati dito dengan kajug mga gaba-gaba. Maraming sila sa gasolina. Maraming dagana sa pati mga kutsi. Nasa pila. Hi guys, daan ako sa Maribuhok. Naglako na ko pa dong ila ka Mama Julie dya. Ag si ate, ning ditso na siya dito sa pier sa Katagbakan kay nangimasin siya og na ay biyahe. Kimusakay siya padung sa Cebu kay ara na ni jang guwan dya. Ag ako guys kay di pa man ko pa biyahe ang tatay kay nakasaad man ko nga ani dani mag birthday dya kay maot man kuno na dya. Alis ako ila ka Mama Julie kay naay signal na ni ilang lugar. Kay grabe na po nang ha ni giyanog ni Junjun dito sa kanana ay Cebu. Kay dito sa Alicia kawa mga gaji signalan dya apat na kaadlaw ron gi ka nagbagyo na naibiyahe sa bus o ka na naibahan maunang nakaari ko kay das niya giwa gaji biyahe motora mo ay maka biyahe mo ba kaniyang gisudlan murag hindi mao murag maghalain na di man kani mao ning ang gisudlan lang bahay nila ni Ate Julie. Alam mawa mga ako dani parang ba ko kasuway na murag isa maglakaw-lakaw. Adi ara di ay ang bahay nila. Tinga ko ara namang daghan ng mga nakuan na mga kahoy. Nga tumba. Ilang bahay daghan kadyong mga kahoy nga tumba ginuo ko madyo ganing iway pa sila kahoy nga nga tumba. Ayo. Dani sa kubi? Ani sa kudani? Kali. Ani sa guta? Kawa may signal dito sa bahay. Isa may bali mo? Ako ra. Hey guys, dala ko ila ka Mama Julie. Guys, kaya gangya pa signal. Nagatang ko nga sige yan ang makontak ba. Kaya katuning nga tuminiati sa Valencia. Kaya nagpa-signal mi. Wa man na ka-storage na yun. Sige yan. Nagarang na kontak. Agijang ate nga dito sa Manila. Pero okay raman ninon kunupod sila dito. Agbayra lagi kunupod na diba. Na gusto radyo ko nga sigiyan mo yung mag-istorya pa ngatang-atang ko kanang mag-online sigiyan kay gusto ko nga silang makamusta sila nagtugon sa ilang kahimtang kay dito sa Alicia guys waji signal bisig gamay madani kay makadita mo kuno dani kay dani naman gikan si Florami ug si Janjan mo nang napo ko dani nangimasin po ko dani nalagi kuno signal da
Madyo gani kay nanay biyahe nga kananay basuban upat na kaadlaw ron gi ka nagbagjo. Sa karon guys dani sa ako mga 2 days siguro kay mahimasin ko nga ang makontak si Gian og si Junjun mo stay sa ko dani og mga 2 ka adlaw. A few moments later. Hi guys, madyong buntag ninjong tanan guys. Ako na po ni Jejen Burst. Hi guys! Nakaloto na si Jagbiko. Nandiyan gabi nagka-istoryahan na inamis ang ate. Hindi nakadyo ko kay pila puto ka adlaw nga wa ko'y taruntog sa una-una nila nangansara sila kay malagi to 5 ka adlaw. Wa ko'y balita nila kay nawadan man pud sila signal o kuryente dito sa kananay Cebu mo nang nalimbasag sa kong ari-dari. Bisag mahaglo ko mabiyahe ako ra isa kay wala gi ko naanad nga magbiyahe nga ako rang isa. Nalimbasa ko gari dya kaloy sa Ginoo say promong pagang biyahe gapon mo tudangan mi ni Ate Ruby og biyahe dya ning ditso na sa ati sa Pantalan dyan na rami dari gakuan guys galing kinasa danig ilahang kuan kusina madyo ni ilang purok na nakang tabang ni ilang purok Atop sa kusina kay guba man. ajuhonon pag ilahang kusina dyan na rami dari gabi dani mi na ni hapon dya gapon dani pud mi nagtugtog kay wa mainit kay nipa man nagilang kusina kay grabe na mga dyang inita kay wa na may salipod nagmangga gitumba ni Udit grabe ni Udit grabe ngiyatan ni Udit nagpalabi si Jahan Gibati luoy lang mga tao Purihan na naman sa sangay ni Udit ng mga butan. pa sulabi si Jahan Gibati rang kaiyat kadyo Wa maluoy na mo. nagana kadyo mga bayan nga tumpag. Nandiyan guys, nahimasmasan ako sa Gibati. Makatuog na kong tarong. Nalipay na ko sa mga gibalita ni ate gabi dugay-dugay pod mag-istorya. Kaya na may signal dari. Bintana naman tagto sa Lisya. Balag gamahinay rang signal. Makatix, makatawag raunta ba? Okay ra sila Junjun og nigiyan dito guys. Katong day nangutana nga. Si Junjun og sigiyan, kamusta dito sa Cebu? Okay ra sila. Sagdi laman to amo ang bay naguba kay mapaadyo ra man na. Basta kinabuhi na gihapon nabangon lamang gihapon tas ato ang nahinatnan karon kay saan man pagbuot mga jinas Ginoo wa man tay mahimo kaluyan mas Ginoo basta magampo lamang tagagat sa Ginoo nara Ginoo di man na mo pasagad kay buotan man ang Ginoo mamanay tagabantay nato ilang taon ra tanidya mun sa ato ang kahimtang ron munang magampo ta kay si Jara may mo bahala. Ang biko guys na amo niya mong i-deliver karon adto ila Ate Norlina. Namira ba jud kadyo gijang biko. Kay grabe ngumuta gani aga sukay-sukay mi. Grabe kadyo ngumuta. Hi guys, padung nami Mulakaw mag-deliver nami sa gijahang biko. Adto ila ka Ate Norlina Abdullah. Nakaaba na jud ko ni Mama Jolie guys nag-deliver og biko. Sa una mananaw-tanaw mo ko sa isang vlog ganang magatod og budbud Naglakaw bitbit suman. tanaw ra ko karon nagkauban na jud ni guys mauli na po kog Alicia Hado to karataban ko andi. Umara ta sa gilaran din. Kay ditso ka na kapit. salamat ya danami guys. Hi Ate Norlina nakabot ra jud ko si muhang baite kay gida ko ni Mama Jolie. Ayo, majong buntag. Majong buntag. Hala, rang ka-cute ni Mingming. Wala magikumo ta pipino. Rang ka-cute. Latawan. Hi! Sa taas gato to. Hi, Ming. Nga magimuhang mama. Basta magimong mama. Nagimuhang kanding Ate Lorlina. Hi, Mi. Kamusta man kadana, Mi? Gay nastok man. Ala, salamat ka. Pinaskuhan. Mugawas na mo koyog ka. Lagi na ko na tapilaskuhan din. Salamat jud ka, te. Ari sa miti ka. Salamat ka, Kasi di sinalipay pagka nakatungtong dari. Oo, nakarin ako. Bahay ni Ate Norlina. Hi, Ate Norlina. Diyan ako sa mong bahay. Nakaabot na ko. Nakita namin. Uli na pa na ako manin. Hira na kitang gituso na pa-signal ra. Oh, may signal dyan dito sa Lisya. Sa gamay. Nawang signal. Kay puntag sa isang anak. Grabe man po sa Cebu. Grabe pa ba dito? Oh. Walang
nag-lagi ko dyan. Karon eh, mas masa na kay nakakontak na ko nila. Okay ra po. Okay na po sila. Kay Ate Ruby? Oo, ning logo si Sagsakay gahapon. Gusto niyo dito. Sige, salamat kaso. Gawa ka sa Timilin, no? Igsoon sa Latin, Norlina? Gapa. Sulhe sila parang naon. Ang kani? Anak. na. Bunso. Ay, Ay, nag-iisa. Bugtong di bunso, bugtong. Bunso ni Latin Norlina. Kani? Kamanghuran ka? Mura mang igsoon ra. Di, muna kamanghuran lang tinuli na igsuon. Ay, isang At anak ka na may din anak eh. ni Jai, isa ra. Sabi mo kung igsoon, rapod sila. Tara, dyan tagasakay. Dari sa amin, salamat Kajo. Kajo, bye-bye. Salamat. Butan Kajo imong igsoon natin Rolina. Narakabutan, nagimong igsoon ti. Gipahwat pa mi dari kay padadaan ko no minijaw gi spaghetti, Ginoo ko. Salamat gid Kajo ninyo karon makabutan. Jamara to tinalipay ko kay nakaari na ko si mong bayan dya. Nakakita na ko si mong igsoon nung pagumangkon. Mga butan Kajo sila. Ginoo ang nagana rabam. Hi guys. Nami karon ni Mama Jolie sa Maribohok Lungsod. Sa simbahan nila guys nga bagong barog kuno ni kay mo man kuno nig na igan sa linog sa una, diyan mo na ni diyan po. Solid na. Sa to sa kuno mi sa merkado kay diyan sa kuno kung isuri-suri sa Tabo man. merkado kay tabo kuno ron. Dili sa midari sa lungsod sa Maribohok. Nakasuri-suri na jud ko dani. Hapit ko nila sa kuan guys, simbahan. Magsimba ko nung diha dyan. Kuan kadlaw. Mato na naman sa una, kompleto ra bagi mo ang simbang gabi. Sa Mato na una, naman karon nakaisa. karon wa jud. Nakaisa unja. Bata na lang makasimbag kasa. Kadalan ba kadyan mag-spaghetti o kanang chipon sa igsoon natin Rolina. Dagan kadong pila sa maintenance sa Palawan ho. Ang kataas og pila. Malit kang balde. Hindi gawas na. Ngit-ngit kawa may kurente. Pero dahan ba baligja? Nagagbalik dyan, ngit-ngit laman kaway kurente. Ano pud lamas? Na punit. Di ba rin nangamaot man? Pinilian na. Akari na naman din kaya Kanara? tutug bilaran. Tara pa na guys, balik dyan lamas. Wa na. Wa siguro ka kurang mga manabuhay diri. Nakasud. Nakasud. Ano naman minamalit guys kay mga pinilian naman. Namaot na na. Nangagudus naman. Pinilian na nagpanik pag mga tao no. Buwad. Basta naman natin. Nagpanik pag mga tao. Kuan pamalit na iluya nga lamion. Luyan na lamian. Malit ko na may buwad. Kanira pa na sugba. Kaya wala sila yung mahurot nila ta. Natay buwad. Yan nami guys, nakauli nami. Sabay ni Mama Julie. Yun na may. Malit Kami sila. dang grasya. Malit pa siya kanana ibutangan naglabunon. Baldi. Salamat sa Ginoo di anami nakauli nagikan ga laroy-laroy. Hapit-hapit lagi pa dito. Mga ka-vlog po kita ganito. Nakasuri na jud ko sa ilahang kuan, merkado. Diyan darag kuan guys. Salamat kadyo sa pinaskuhan natin Norlina ug ni Ate Milin. Dagan kadyong salamat kay diyan ako pinaskuhan. Dami ra ba jag? Lami ra ba na? Kasi amo guys naputos kay kanang gipangandaman din niya so man magdahom po og na si Jijin kay kalit naman pagkari ni Jijin di hapon gidada to kitagaan po siya pag urba ka do Jino. Salamat kadyo kay naapil ko pinaskuhan. Kamo nga pinutos sa lami. Wadam ha. Excited pag mga bata na ni kay na po sila abri-abrihan ini Pasko. Nagada na haning gamitin. Kaya kasi nina dong dari. Timing nga. Ningari ko dari gamay ra gahanggi da nga sa nina. Salamat kadyo te sa imong pinaskuhan. Sakto ra jud na te kay bawo jud si Ate Milin sa ang size na sakto ra. Salamat kadyo kay
na ako'y nadawat nga pinaskuhan. Salamat sa Ginoo. Salamat ni Ate Milin ug ni Ate Norlina kay sila may instrumento sa kanang Ginoo. Hinaot pa nga tagan pa sila daghang grasya si Ate Norlina ug si Ate Milin kay mga maadjong tao sila karang kabuutan. Pagamping permedia sa Singapore te may nauto nga tagaan pa kag daghang grasya sa Ginoo. Nga dubli-dubli nga grasya kay ara jud kang ka buutan. Pinangga ko nila. Pinangga nimo si Mama Julie di ah. Tanan. Tanan igsuon pinangga. Sige, sa pag-regards ninyo, pag-amusta ninyo, kuwan. Kato ganing pagpagzuna, nangamusta gani sa Tinulina sila, kaha dito sa Alicia, Jo, limang nanay tatay. Yung anak pa magani siya, so pinangga, tang tanan kay. Mauna-una, man po siyang nanay tatay, panahon sa bagyo. Anja salamat ka Ajuti. Way kabutangan sa ang kalitay kay naapilan po ko nimong hatag og kanang regalo unja. Nakaadto po ko sa imuhang bahay.